ato ni Bay. Asam bragid. Asan ba na? Balay ta. Sa balay, sobra man. Asan yun? Oh. Lasa ng padir. Nara guys, oh. Dako kayo. Ilapan ano? Ha? Ilapan. Uy, lang kuan to. Basahan to. Oh, kuan pa lang. Gandang. Kapag kago. Kiskisan na sa mga doon. Bato ni bato na to? Oh. Seven eight. Di na init yung diri-diri lang niya. Toloy ra, oy. Tagal may ko sa kabukod. Ba? May pahilag bay. Tayo. Eh. Gibali na. Hapit na. Hapit na mapas mo. Hapit na maluto. Tapos mo. Binuhi din niya. Di din sa panidaga. Ay, tabang may sila di sa. Gani mo pa yung luto, oh. Ah, ulo na. Ha? Ang ulo. Ang anak, oh. Yung paanak mo di sa. Ini guys. Mga ano na eh. Mga ano na igbangos kaya way nakuha sa tirador. Wah, may langgam. Way langgam. Naso-aso pag yung kano ano. Ano na? Ano na? Hmm? Oo. Kameran do ha. Sige. Ano? Ano? Na, nasugo kung amo. Pagli saya. Kusog kayo niya. Para ko ano ba? Bubula kayo. Kaya nasugo. Dapat tidak berede. Ikaw? Kapit na. Ayan, ha? Alaw na naman. Naon na. Alas 2 tagit siguro hapit. Alas 2 hapit sa alas 3. Okay. Kapit na. Guys. Tugtante lagi.
Bitchatan ka? Ang sa konti nga, kalako na kalako. Isa, kato ng amo ni mo karaan? Nasa ko, iya to na. Kung sa nga ipanghatod niya? Yan mga negosyo. Ano yung gusto na nila? Sa anak ka na niya. Bisa. Nakahinga nga. Jadi, kanya taya. Mga pa yan, sir. Ang murag pagkaon. Murag regalo. Giyalo. Murag regalo. Kasoy. Ang parigalo. Ano ba kapot? Anong tsokolate? Powder nga. Nang sa na, suki anak. Mga klient, taga Manila. Halin ka na. Dapat. Sige na ko. Padala, baka tulo na kapadala na Manila. Karon, kaupat na na. Mo sa Manila na. Di ba mag-agi mo nag-Manila yung produkto? Yung produkto? Dili? Sibo. Dili sa magagaan? Siya, tapos paano isa? Bag ka ng, di kay dugay ito ba? Ano?